Bisan unsa ka kusog sa Bagyo igsoon, pero wala tay rason nga dili ta mosimba sa Ginoo. Kay ang Dios ang naay kontrol sa tanan. Ang Dios mo'y ato ang panalipod. Psalms 116 verse 6 nagaingon nga ang Ginoo manalipod sa mga dili makapanalipod sa kaugalingon. Sadyang nagungaw ako sa kamatayon, giluwas niya ako. So, kana nga verse igsoon, ato ginangkuptan sa kinabuhi. Sa atua, bisang usawa na itong panalipod sa kaugalingon, panalipod sa ato ang balay, nga dili maigo sa bagyo o dili maukab. Pero, walay safety din sa kalibutan igsoon. Pero, masafety ka kung naa ka sa under ka sa panalipod sa Ginoo. So, muna nga, salig kita sa Ginoo, taliwala ni mga katalagman karon nga naas palibot. Ayaw, hunong nga ang imong pagsalig sa Ginoo o ang imong pagtawag sa Ginoo nga mangayo kita sa iyang panalipod. Salamat igsoon o Happy Lord's Day sa tanan. God bless. Amping.